Mahilig ba mo kaon sa mga fast foods? Jollibee, Chowking, McDo, KFC. So na diha. Karon nga naaning crisis, pandemic. Daghan kayong gibingaw aning mga kananana, fast food. Hindi man kakaon. Drive-thru lang. Pero lahi gitong nasa sulod. Di ba? Kamu siguro, mingaw mo aning mga Jollibee, no? Mo man ang kasagarang padulngan sa mga gipanggutom. Mo bitaw ning gitawag og fast food kay gusto kang matagbaw dayon ang imong gibati nga kagutom. Di ba? Ang uban mas ganahan pod mo kaon aning eat all you can. O naapoy only rice. Di ba? Simple lang man ang prinsipyo aning hilig mo kaon. If you eat, you'll die. If you don't eat, you will die. Wala na? You will die just the same. So why not eat and die? Mabitaw ning mga hiblaron, pasensya sa mga hiblaron. Mao ning mga hiblaron bisag bawal na gani ning mga pagkaon nga kontra sa lawas. Kaon gihapon. Lami man. Mao na dayon ning ilahang ingon nga die today, die tomorrow, same die. No? O na nga, mas mainig mamatay nga busog. Pero ang pangutana, malipayon ka ba nga mukaon nga ikaw ra? Mabitaw ning uban nga mamiss nila ning Jollibee kay lingaw magud kay ning mangaon sa sud, di ba? Kay ni lingaw ning mag-drive-thru lang, mo lakaw mas nindot tong nagit sa sud, lingaw. Ang pangutana, malipayon ka ba kung mukaon nga ikaw ra? Di ba mas nindot nga mukaon kung kauban nimo imong pamilya o barkada? Di ba nindot mukaon kung doon na kay ka-istorya? Labi mukaon o enjoy mukaon kung kakulitan nimo imong mga barkada o pamilya. Ug mas exciting ang mukaon kung gilibre ra ka. Di ba? Kini bitaw hinubdog ko sa seminaryo, panahon nga mamahaw mi, gagmay ra gid mi kanon. Bisag lami pang ikaon pero gagmay ra gid among kanon kay para daghan og bahaw. Oh. Inighuman na mo klase, sugod alas 8 hangtod alas 10:30, isnak mo na. Dagan na yun, lumba din sa kusina. Kay naa ang bahaw dito tagduha ka rice cooker nga dagko. Plastar sa lamisa, labi nagulad ang sudan, bahugan day suka. Lumba day kuot sa bahaw day kalirin. Maghuot ang kamot. Ako kabawag ahagikan to sila, no? Gikan pa CR, pero sige lang, basta kay lingaw. Kinumutay sa bahaw. Lingaw man. Gani nanambok pa ang mga seminaryan tungod sa bahaw. Di ba mas nindot nga mukaon kung daghan kay lingaw? Ang tawag nato dinhi salo-salo. Buti pasabot, doon na kay kauban, doon na kay kasabay, ug doon na kay kasalo. Mao ni ang kalainan nato sa mga hayop panahon kung mga unta. Wa lang tami pakals nga nag-inusara. Wa lang tami kaon nga didma. Wa lang tami kaon nga walay pansinay. Mao ni ang gitawag nato og sharing, panag-ambitay. Ang balaang Eucharistia dili lang pagdawat nato sa lawas ni Kristo. Mao pud ni ang gitawag nato og sharing. Tungod kay kini usa ka salo-salo. Di ba? Unsa may punto nga nung nianhi mo dinhi? Dili lang baya pagsimba, pagsalo-salo. Di ba? Sa balaan nga Eucharistia, ang Ginoo nakigsalo nato. Maong lisod kayo hunahunahon, panahon nga mudawat ta sa komunyon, niya naa pa ang paghari sa atong kasing-kasing sa kapungot sa atong isig katawo. Tungod kay Ginoo ang nakigsalo nato. Mo na nga before nga mo anhi dinhi,
Ngayon bitaw si Jesus, pangayudan mo pasaylo sa nakasala ninyo. Nindot magitong mudawat as komunyon, nga limpyo ang atong kasing-kasing. Nindot tong mudawat og komunyon, nga way kapungot ang atong kasing-kasing. Mabitaw na nga, kung doon na gani ka ni pagbatia, kinahanglan imuhan ng ipadayag. Paitan doon na kay kapungot sa imuhang amo, kinahanglan ng nimong i-share. Abi nimo, suko biyog kay ko nimo, lami nagay kasumbagon. At least nga nakapadayag ka, limpyo ang imuhang kasing-kasing. Sharing. Panahon sa COVID, magpasalamat ko ni atong congrats atong mga tao nga ni-share sa ilahang mga pagkaon ngadto sa uban. Mao man ni ang diwa ni Kristo sa iyang pagpakigsalo nato, iyang pagpaambit sa iyang lawas yung dugo. Bisan pag unsa kalamit o bisan pag unsa kadaghan ang gikaon, mugawas ra gihapon na sa lawas, di ba? Inani lang ba ang proseso sa pagkaon? In or out? Pero dunay nahitabo nga wa nato nabantaye panahon nga kita mukaon. Nahimong part sa atong lawas ang atong gikaon. We become what we eat. No? Mao na nga bantay-bantay mo. Kung puro baboy inyong gikaon, maunsa man, magmura pud mo og baboy. We become what we eat. Kung puro kanding, unsa man, alangan, manimaho jud mong kanding. Gingon sa mga palahubog, kung kusog mo mukaon og iro, manimahong itoy inyong ilok. Amo tong tinuod ba pod? No, na ilang gingon, no? Kung puro junk foods ang inyong gipangkaon, junk food ang inyong lawas. You become what you eat. Oh, tinuod. Mo na nga karon atong masabtan nganong gihalad ni Jesus ang iyang kaugalingon ganhi nato aron mahimong pagkaon. Gusto niya nga mahisamatan niya. In the Eucharist, we become like Christ. Nahimong kaparihan nato si Jesus. Mao nga karon masabtan nato kung nganong miingon si Jesus nga siya ang pagkaon nga naghatag og kinabuhi. Gusto niya nga kitang tanan makaambit sa kinabuhing walay katapusan. Inani ba ang nahitabo human kita makadawat sa balaang Eukaristiya? Lahimo bang sama kang Kristo ang atong panghuna-huna? How about sa atong mga pulong? How about sa atong mga buhat? How about sa ato ang paglihok-lihok? We become what we eat. Managuban, mga lawat, pero inigabot sa lingkuranan, wa pud gaampo. Unsaon pagtuhog ni Jesus nga nasa atong kasing-kasing. Ang uban gani di pa kabao mo tubag ini kalawat. Sa mga kapilya nga akong na-assignan, ang uban lawas ni Kristo. Muang maingon mo uban, salamat. Uy. Ang uban, thanks. Sa may mga tawhanan ni. Ang uban ipon maningo, ano ba? Ang uban, mitingog, o pagkita ka yung lawas ni Kristo. Ano ba? O pagkita ka yun, amin na. Umingon tag lawas ni Kristo, di pun mutingog. Mutingog po, di pun mao. Kana ba? No? Kung mudawat ta ni Jesus, hinaot nga mo pununta ang ato ang buhat. No? Sama kang Jesus. Mao siguro nga it all you can ang atong pagdawat sa komunyon tungod kay no effect ganhi sa atua ug wa jud nato nakita nga nahimo tang sama kang Jesus. It all you can, ilang kalawat lang. Pero kumusta ta? Unta sa pagdawat nato sa iyaha diha sa balaang komunyon, mahimo tatang masinabtanon. Sa atong pagdawat sa komunyon, mahimo tatang mapasayloon.
Sa atong pagdawat sa komunyon, mahimo tatang maamumahon, mahimo tatang mapaubsanon, ug mahimo tatang mapaambiton, mahimo tatang mahigugmaon. We become what we eat. Become what you eat and be like Christ. Amen. Palihog manindog ug atong litukon ang